Ato aning tanawon ang pamayag ni Padre Darwin. Kay ang pari ra, manti man niya, ang pari ra makahimo sa lawas ni Kristo. Pan nga to sa lawas ni Kristo. May lain. Ang pari ra gyud ang makahimo ana. Ngano man sa Last Supper nga ang mga pari katong mga apostoles ginang Hesukristo dawatan ninyo dawata og ihatag pas uban mao na nga katong gihimong Hesukristo sa paghimo sa pan nga mao ang iyang lawas. Ang simbahang Katoliko ra, ang kaparian ra mo'y naay katungod ana. Kay ang mga kaparian mao na gipili sa Dios aron pagbuhat ana. Mao bitaw atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, dili gina sila makabuhat ana ang mga pastor-pastor. Ano man, dili man na sila pari. Unya kana ba yang lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo? Usa na siya kabalaan nga pagkonsagrar. Kay kaon nimo ana makadawat kag kinabuhi nga katapusan. Ug ang imong nakaon ana ang lawas jud ni Ginoong Hesukristo. Literal gina siyang lawas ni Ginoong Hesukristo. Ingon sa pari, kini mao ang lawas ni Ginoong Hesukristo. Kana automatic na lawas gyud ng Hesukristo. Nya kinsa ra may mokaon na ng lawas sa Ginoong Hesukristo? Ang simbahang Katoliko ra. Wala ang ubang sikta. Mao nay lisod kaayo nila buhaton. Ngano man kada tuig ra kuno sila mag-ingon ana, nya na magbuhat pod sila ana, Skyflix, nya Diyos pa. Hiwi kayo ba? Mao bitaw na nga kinahanglan mapasakop ka sa simbahang Katoliko aron makakaon ka sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Kay walay laing gitagaag authority nga muhimo ana ang simbahang Katoliko ra. Walay labot ang mga laing sikta. Kung sunod man gani na sila, piki ng ilaha. Tinaw kay na, piki ng ilaha kung musunod-sunod sila ana. Kay walay authority ang mga pastor-pastor sa pagbuhat anang pan ug bino nga iniga konsagrar. Wala ang mga kaparian ra. Amen. God bless.